Oo. Mga foam. Mga foam. Guys, nakasuroy ang mga madam. Dawa ko ba madam kayo? Nakasuroy sa asa mo gusto ya guys, lungsod naman sa inyo. Grabe kilo. Pinta na lang ang kilo guys. Ganito kung ako mong Durabox? Grabing tinda. Subur boleh tambal apa? Papalit tagaan. Oh, ito tayo. Tuyok lang niya ni guys. Naghan kay tinda di ani. Oh. Buwan. Arta. Yan pala mo sa amog. Kamusta na tadi nabe buat-buat pa. Guwapa man, guwapa po. Fresh. Grabe huwad diri guys, oh. Pili mi kay palit mig balig 1/4. Balig 1/4 lang.